Wala ko maingon na si Pastor Mar maglain ang inistoryahan. Dili oy, Ginoo ray magbuot sa kinabuhi nato. Sa ako lang, magampog yun ko nga Ginoo. Dili ko gusto na mahimong bugat. Magampog yun ko nga Ginoo. Dili ko gusto na mahimong bugat. Dili ko gusto na mahimong bugat. Diba? Oo. Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako diyan. Kuhaon, sugatun na siya. Ikaw o ako diyan. Kuhaon, lalino talipay ang ating matagamdaman, kauban na siya. Pagkaanin lukog kataho, ang langit tulong-bulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang pagkadanaan siya. Kapulawan ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na'y kamatayon, Tundon tanan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit. Siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Subak sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inanas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun na ang Diyos hapon na siya. Mubalik, ikaw o ako iyan. Kuhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako iyan. Kuhaon, lalino sa panganod, lulog kalipay ang atong matagamdaman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangilan, wala na'y kamatayon. Lulong tangan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit na matahon. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakiran, wala na'y kamatayon. Hallelujah. Yes, Jesus. Magampo ta, Ginoo. Lain na usab ang matahom nga kabuntagon nga gipaabot nimo kanamo nining adlaw. Dako kayo nga among makalipay diin ang kinabuhi. Nagapabilin gihapon kanamo ug niini nga mga adlaw kami nagasimba kanimo. Walay laing ngalan nga among gipasalamatan ug gisimba ug among gibayaw ang gamhanang pangalan ni Ginoong Hesukristo.
Mga magapabilin ug magapadayon kami uban sa kalayo nga imong igabubo kanamo. Balang Espiritu Santo among giila nga ikaw usab ani asa among taliwala. Mga magapadayon kami sa imong pulong puno sa kinabuhi sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Mupahilo na og maayong buntag kaninyong tanan. Hapit na pod kita mugawas sa bulan Marso. Praise the Lord. Mosulod na usab kita sa bulan Abril. Mga ting-init na ning mga panahon na apan sa ato diri bugnaw ra gihapon. Praise the Lord. Lahi ang atong dapit ug ikumparar sa Kabisayaan tungod kay gamay raman gud sila ang ilang yuta. Mas nalibutan og dagat, init ang hangin. Dinhi sa ato daghan pa mang mga kahoy, bugnaw ang atong bation. Pero labaw sa tanan kay niaman ta sa Ginoo mas labing maayo. Amen. Okay. Mag-aablitang tanan sa atong mga Biblia sa libro sa Isaiah. Isaiah chapter 43. Nagaingon siya, ang akong katawhan, akong giumol alang kanako. Mga katawhan sa Dios, maingon amen. Okay, naingon siya diri. The people I form for myself that they may proclaim my praise. Nag-ingon si Propeta Isaias nga gigamhan sa balang Espiritu Santo nga maoy nagapanulti o nagahimo niining mga pulunga. Mao kini ang gihimo na mahitabo o nahitabo na gyud ang ikaduhang pag-umol sa tao. Okay, dirita balik ta sa Genesis chapter 1. Genesis chapter 1. Verse 1, in the beginning God created the heavens and the earth. Now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the water. So mauni siya ang una. O ang ikaduha, and God said, let there be an expanse between the waters to separate water from water. Morning ikaduhang adlaw, ang pagbahin sa tubig. O dinhi ang ikatulo, then God said, let the land produce vegetation. Gipatugkan ang mga yuta nga iyang gihimo sa unang adlaw sa verse 1. Seed bearing plants and trees on the land that bears fruit with seed in it, according to their seed, according to their various kind, and it was so. So mao ni siya ang ikatulo. Sa ikaapat, God made two great lights. Ikaapat nga adlaw, duha ka dagkong hayag ang gibuhat sa Ginoo. Two great lights. Nag-ingon siya dinhi, the greater light to govern the day. Ang pinakahayag maunang adlaw, and the lesser light maunang sa gabi, bulan. The lesser light to govern the night. He also made the stars. Og mauna siya ang ikalimas, verse 21, so God created the great creatures of the sea. Wala na ta makakita niining mga ubang binuhat. And every living and moving things, tanan nga nagalihok, with which the waters teem, according to their kind, sumala sa ilang klase. And every winged bird according to his kind, tanang mga pak-an, sumala sa tanang klase. Dinhi sa atong nasod, dili tanan na pak-an nga mga langgam nga nakita nato. Naapay nagkalain-lain na mga kalanggaman nga wa makit-in nato. And God saw that it was good. Nakita sa Ginoo nga kini maayo. O sa verse 22, God blessed them and said, be fruitful
and increase in number, and fill the water in the seas, and let the birds increase on the earth. Okay, so mauni ang ikalima nga dapit, ikalima nga adlaw, o sa ikaunom, verse 27, God create man in His own image. In the image of God, He created him. Gibuhat niya ang tao, sumala sa iyang dagway. Og dinhi makita nato ang verse 7 sa chapter 2. The Lord God formed the man from the dust. Chapter 2 verse 7 sa Genesis 2:7. The Lord God formed the man from the dust of the ground, and breathed into his nostrils the breath of life, and the man became a living being. Sa laing bersyon sa Bisaya, og ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Okay, siguro uban sa inyong mga Biblia na ana diha. Og sa dihang gihuypan ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Sa ato pa ang kalag makita di ay. Gihupan sa Dios ang iyang mga buho sa iyang mga ilong ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Og tungod niini ang tao gikauban-uban sa Dios sa sulod sa dugayng panahon. Apan tungod kay napakyas man ang tao, nahagbong og mo'y hinungdan na hilayo ang tao sa Dios. O gikan sa libro sa Genesis paingon sa katapusang libro sa Old Testament, layo kaayo ang biyahe sa mga katuigan ug mga panahon nga ang tao nakasinati og kalisod, pag-antos. Naaman to'y panahon sa kahamugaway apan ang tanan mupauli ragyod sa kalisdanan. Praise the Lord. Okay. Sa akong pagtuon sa Biblia, na ako'y gitun-an o gibasa nako, gisulat nako, kay kining kinabuhi man gud sa tao, gikan sa panahon man ni Adan, didto ang tao nagsugod sa tanan nga dili na mao ang gihimo. Labaw sa tanan mingsamot. O kung sakit pa, gigrabe na gid kaayo ang sala nga nahimo. Ilabi na sa atong panahon karon. Usa sa mga mahimo nato nga maayong pagtulunan na makita nato dinhi sa Biblia nga puno sa kabuhong kalipay apan sa katapusan pagbahay. Kabalo na mo kinsa siya? Si Solomon. Si Haring Solomon. Kung imong pamalandungan ang kinabuhi ni Haring Solomon, wala pa'y tao ambot sa atong panahon sama kaniya. Kanang mabati nato sa internet na mo'y pinakadato, dili pa na makahimo ni Solomon. Nadato sila pero way mga kaalam. Si Solomon nakabaton sa kaalam, dili sa kalibutan. Nakabaton sa kaalam nga iya sa Dios. Okay. So akong basahon ang akong mga gipangsulat dinhi. Usa siya kahari. Solomon had the means and the authority to do just about anything his heart desire. Mahimo niya. Sumala sa iyang mga gipangandoy. He decided to test his own heart.
tungod sa kaalam nga naa niya, nakahuna-huna siya. Nga sulod sa iyang kasing-kasing, iyang panid-an ang dagan ug mga panghitabo. Ingon siya din, he decided to test his own heart to see how he would respond to two very common experiences of life. Duhara ang atong masinati niining kinabuhia. Ang tanang mga buhi kuno moingon amen. Okay. Number 1, ang duha ka kumon nga masinatian sa tao, enjoyment. Number 2, employment, trabaho. Maora gyud na. Akong tan-awon dinhi ang giingon enjoyment. Sa akong susi og pagtuon mao ni, the Hebrew people, kanang mga taga-Israel ba, rightly believe that God made man to enjoy the blessings of His creation. Naana makitaan sa libro sa Salmo 104, whole chapter. Mao ni ang mga Hebrew people, nagatuo sila nga ang kalipay magasukad diha sa mga panalangin sa mga binuhat sa Dios. Okay. Sa mapananglitan, busog sa kaon, maayong kahimtang. Okay, mga panalangin ka na siya. Daghan og mga bahandi. Mao nga sa 1 Timothy chapter 6 verse 17. Ang 1 Timothy chapter 6:17, dunay pahimangno niadtong mga nabusog sa kahimtang, nabusog sa kalipay, nabusog sa tanang mga kalipay ni ining kalibutana. Mao nang giingon enjoyment. Giingnan sila ni Pablo, dili kamo mag-arugante. Kamong mga busog, kamong mga dato. Okay. Tanaw na to ang 1 Timothy. Praise the Lord, chapter 6. Verse 17. Command those who are rich in this present world not to be arrogant nor to put their hope in wealth, which is so uncertain. So dili klaro. But to put their hope in God, who richly provides us with everything for our enjoyment. Muna nga, ingon si Pablo, kamong mga busog, ayaw kamo pagpalabi-labi. Nga mag-arogante, mausab ang inyong kinabuhi. Kay nag-ingon si Pablo na ang inyong pagkabusog, ang inyong maayong kahimtang, nag-ingon siya, ang Ginoo kani, mo'y nag-provide, who richly provide us with everything for our, aron lamang ka ma-enjoy. Okay, so mao ni ito, hisgutan nato ning kinabuhia. Kining kinabuhia. Tanaw nato kining atong kinabuhi. Pamalandungan nato. The harvest season was a joyful time for them. O tinuod magyud ni. Sa diha nga mo-harvest ka na, labi na sa imong mga hinaguan, mag-harvest ka na, kalipay na nimo, ma-enjoy ka ni ini. As they reap the blessings of God on their labor. Okay. At this conclusion of this book, Solomon admonished his reader to enjoy God's blessings during the years of their youth. Unsa kuno to?
Niining konklusyon, niining libroha, si Solomon nagatambag sa magbabasa nga kinahanglan magmalipayon ka. Samtang batanon ka pa. Okay, sa mga panalangin sa Ginoo. Sa dili pa before old age arrive. Hallelujah. Before old age arrive and the body began to fall apart. Okay, maunay nakita ni Solomon. Kung nimong basahon ang Ecclesiastes, praise the Lord, tama? Kung nimong basahon ang libro sa Ecclesiastes, matingala ka. Nagmahay man siya. Okay. Nagmahay siya. Sa 17, ingon siya, I hate life. Nganong ingon man siya nga, I hate life? Okay. Unya sa Ecclesiastes chapter 12 verse 1, remember your Creator in the days of your youth. Mao day ni, kitang na ay kinabuhi nga maayo paglawas, praise the Lord. Malipay di ay ma-enjoy kita sa atong pagkabatanon. Enjoyment, ma-enjoy. Mo na nga, akong giptun-an ng kinabuhi. Si Solomon specifically mentioned wine sa ato tuba. Okay. Solomon specifically mentioned wine and laughter. Bino o kining pagkalipay. Excuse me. As two sources of pleasure. Maora. Kini di aing wine o kining pagkalipay, mao ni siya ang two source of pleasure sa 1 King chapter 10:21. All King Solomon's goblets. Sa panahon ni Solomon, kining goblets maoning kupa. Ang iyang mga kupa, bulawan, were gold. And all the household articles in the palace were pure gold. Nothing was made of silver, walay hinimo pinaagig salapi. Nga naman because silver was considered of a little value in Solomon's days. Sa ato karon basta salapi wala na, maayo na na. Pero sa panahon ni Solomon, dili na kaayo, maoy maayo para sa iya. Gold. Ang tanang mga artikel, tanan nga mga naadapit sa iyahang palasyo were pure gold. Okay. Sa 1 King chapter 4, 22 and 23. Gawas pa na napahimuslan sa panahon nga batanon pa si Solomon, ang iyang pagkaon, pinili ang iyang pagkaon, eating choice food, drinking the very best wine, and watching the most gifted entertainers. Praise the Lord. Tanan nga mga makalingaw sa iyang mga mata. Nahimo niya kana. Ecclesiastes chapter 2 verse 8. But when the party was over, and King Solomon examined his heart, it was dissatisfied and empty. Oy, human sa iyang pagpahimulos sa tanang kalipay, bino, pagkaon, unsa paning uban dinhi, mga gifted entertainers. Human niini,
na matikdan niya sa paglabay, ingon siya, it was dissatisfied. Marag wala gihapoy, gibati, walay pagkatagbaw, an empty. So sa pagabatan-on ni Solomon, wala pa'y batan-on karon nga nakahimo kaniya. Pila to'y uyab ni Solomon? 300. 1 King chapter 11 verse 3. Ang iyang uyab, ang iyang kabit, 300. Okay, so dili basta-basta si Solomon ang ginahimo niya. Enjoy gud siya maayo. Gisulayan niya, sunod siyang kasing-kasing ug unsa bay makabot niining kalipay nga iyang gihunahuna. Na-enjoy gud siya. Pila to iyang asawa? Sa 1 King chapter 11 verse 3, 700. Grabe kasikat yun yung tawhana. Unya, full of wisdom. Grabe ka maalamon siya. Napahimuslan niya ang iyang paggabatanon. Okay. So dinhi, sa diha nga nahuman na niya ang tanan gihimo niya, pagkaon, pag-inom, babae, unsa pa na iyang ipangtan-aw diha. But when the party was over, King Solomon examined his heart. It was dissatisfied, an empty pleasure and mirth. Aha. Ang kasadya, mirth, ang pleasure, kalipay, nahimong empty. Unya, unsa netabo, were only all vanity. Pakyas ra, nangawala ra. Unya, ingon siya, so many soap bubbles that burst quickly and left nothing behind. Moralag mga bula nga nakita, morag bula niya sa dihang ng buto, walay nahibilin. Mauna ang nisani na sinati sa kinabuhi ni Haring Solomon. Gawas pa gikadungog siya sa ubang mga hari. Perhaps many of the king's servant invade Solomon and wish to change place with him. Hanguban ko no, basin naghunahuna nga mayong ako pa'y sa Solomon no, aron makatilaw po ko na iyang natilawan. Okay. But the king was unhappy. Ang hari nga si Solomon, wala siya'y kalipay, human nilabay ang tanan nga nagapalingaw. Enjoyment. Tanang nagapalingaw sa iyang flesh. Okay. The king was unhappy. Even in laughter, the heart is sorrowful. Praise the Lord. Mauning iyang gisulat sa Proverbs. Tanaw daw nato ang Proverbs chapter 14, verse 13. Proverbs 14, verse 13. Mauning ang iyang gisulat. Even in laughter, the heart may ache, and joy may end in grief. Maog yun. Iyaha man yung siluat ng mga Proverbs. Yun siya, bisan ka man unsa ka malipayon, bisan ka man unsa ka kaadunahan, bisan pa unsa ka kasikat, praise the Lord, iniglabay ni anang tanan, praise the Lord, hallelujah. Praise God. Ingon siya dinhi, ang kalipay and the end of that mirth, katapusan niya ng kalipaya is heaviness. Tinuod yun, ba? Siguro uban kaninyo nakasinati na kana, pastor, kanang imong gisulti, tinuod yun na. Walay taong malipayon ning kalibutan na nga dili matapos human mabati gihapon niya ang heaviness. Kalisod. Okay.
Og tungod niini, praise the Lord, ang atong panahon karon, today or today's World Pleasure Month, million of people will pay almost any amount of money to buy experiences and temporarily escape the burden of life. Maayosad na pagkasulatan. Minilyon sa mga tao karon, kung mahimo bayran nila ang bili sa ilang salapi, aron ilang mapahimutan ang ilang kaugalingon, nga makaiskapo sila sa mga kalisod. Tama ba? Mao di ay na nga tao, Allah, paningkamot diri, paningkamot dito, kay aron makaiskapo sa kalisod. Og tungod lang sa iyang paningkamot, paghago, pagkugi, pamalandong sa buhaton, aron dili siya kawadaan og source. Paningkamot, paninguha, ala, pangagaw, pangilog sa uban. Hangtod na moabot na lang hinuon ang dili na maayong kahimtang. So mao ni ron ang atong panahon, daghang mga tao nag-inilugay sa ilang katungdanan kay gustong maniguro aron maka-escape, maka-eskapo sa burden ni ining kinabuhia. Ang uban nga tuwa na sa gawas, halos di na muuli. Muingon na mas maayo pag dini. Kaya kung muuli ko dito sa amo, inig-abre sa rep, walay sulod. May man dinhi, kay inig-abre, puno man. Muiskapo. Mauni ang nasinati ni Solomon, bisan unsa kadato sa tao, bisan unsa kabahandianon sa tao, bisan unsa kamalipayon ang tao, si Solomon dili na mabaintahaan sa kalipay. Praise the Lord. Gipaninguha ni Solomon ang mga dagkong trabaho. Praise the Lord. Gibasa na ko, bagitanaw na ko rin. Great project. Aron masusi niya kung unsa ba ni kinabuhian ni kung dako bako o tinguha, dako kog agi. Safety. Naunsa ba? Nahimo man niya ang mga paningkamot. Tiya mo, pila ka palasyo ang iyang gitukod. Pila ka syudad ang iyang gihimo. Nag-anam og pilo ang mga adlaw. Nag-anam og pilo ang mga bulan og katuigan. Nag-anam og dagad ang edad sa tao. Sa dihang nag-edad na kay ang tao mubigay magud ni. Ilhanan nga mubigayay na bisan pagdaghag kwarta kanang luya ka na. Ilahan na mo bigayay na ang tao. Praise the Lord. Daghan nagbati-bation, mabaw na taglingig kung siya itong pang-imnon. Kung siya kanon sa iro mo itong sundon kay kinitambal yun eh, swito. Mas maayo pang iro, swito pa kay sa ato. Kanao, kaunong gina si iro, ato ang sulayan. Si Solomon mauni. Praise the Lord. Akong padayon pagbasa. Ang Proverbs chapter 14:13 mao na to. Katawa, laughter. Unsa pa to giingon sa Proverbs chapter 14 verse ingon siya, laughter, the heart may ache, may pagbati gihapon, and joy may end in grief. Luyo sa mga kalipay, naagihapon, naglublob, nagtago ang giingon kasubanan. Subo, sa ato pa, tanan di ay mga paningkamot nato sa mga batanon pata. Inig mo abot na di ay ta sa katapusang adlaw nga moarang mo bigayay na.
mamalandong na lang ta. Tinuod ba yan na? Mamalandong na lang ta. Grabe ang akong paghago. Karon, wala na. Okay, padayonon ako pagbasa. Today's world is pleasure mad. Millions of people will pay almost any amount of money to buy experiences and temporarily escape the burden of life. Mao ni nga nag-inagaway, nag-inilugay, aron kung mahumugaway, maka-escape ka sa mga kalisod ni ining kinabuhi. While there is nothing wrong with innocent fun, wala kuno problema ka na. The person who built his or her life only on seeking pleasure is bound to be disappointed in the end. Okay, sa katapusan na dili gihapon di ay ka maka-eskapo sa katapusan. Why? For one thing, pleasure seeking usually become a selfish endeavor. Kinigingon selfish endeavor, mga mahilig ba? Mga mahilig o kalingawan, mga mahilig. Kay mga mahilig man, ihatod yun ni siya sa giingon, destroy true joy. Kining mga mahilig o lingaw-lingaw, mga mahilig o kining mga, okay, bisyo-bisyo, o uban pa diya. Ma-destroy na yun dinoon. Okay. Akong ipadayon na pagbasa. People who live for pleasure often exploit other to get what they want. Kasagaran kuno sa mga tao nga hilig ni anang mga giingon pleasure, kasagaran mapahimuslan hinuon siya. Unya sa dihang mapahimuslan siya, praise the Lord. Sa katapusan, they end up with broken relationship. Maguba na yun hinuon ang relasyon. Nakapamalandong ko nga, tama yun nino. Kining tao nga hilig barkada, labi sa kinsay barkada, kaya malipay-lipay siya. Katapusan, maguba ang relasyon. Wa siya kay balon na napahimuslan na dae siya. Tungod kay naa sa iyang kasing-kasing hilig, og mga kalibutan mo nag-iingon nga sultihi ko kung kinsa imong magkauban, kay sultihan ko ikaw kung kinsa ka. Okay. Ako ipadayon na ang pagbasa. Kay maguba man and they end up with broken relation as well as empty heart. People are more important than thing and thrill. Okay. Ang magsusulat nagaingon siya, dili kuno butang ang importante, tao. Tao. Tama. People are more important than thing and thrill. We are to be channel, not reservoir. Okay? Kasabot matag reservoir. Kanang reservoir ba, kanang tigumanan man na siyang tubig. Pare ba ng tangke, reservoir na siya. Pero ingon ang magsusulat, kita dili reservoir. Mahimo tang we are the channel. Channel of blessings. Amen? Tama yun ba? Channel. Okay. The greatest joy comes when we share God's pleasure with others. Tama yun. Dili lang tamahimong reservoir, kundi channel of blessings. Amen? Channel. So ang pinakalabing maayo di ay sa tao, mao di ini si Solomon bantog ra nga nagmahay siya. Dili basta-basta ang mga trabaho ni Solomon nga iyang gihimo. Praise the Lord. Ang mga palasyo, tanaw na to ang 1 King chapter 10 verse 21. 1 King chapter 10
Okay? All King Solomon's goblets were gold. Muni. Tanan ko nung mga kupa, kanaga goblets diha. Goblets were gold, kupa. And all the household article in the palace of the forest of Lebanon were pure gold. Nothing was made of silver because silver was considered of little value in Solomon's days. The king had a fleet of trading ships. Grabe yun kadato. No? Naa siya mga barko sa iyang negosyo. At sea along with the ship of Hiram. Once every 3 years it returned carrying gold. Grabe. Binarko ang iyang bulawan. Carrying gold, silver, ivory, apes, and baboons. King Solomon was greater in riches and wisdom than all the other kings of the earth. The whole world sought audience with Solomon to hear the wisdom God had put in his heart. Year after year, everyone who came brought a gift, article, silver, gold. Grabe no. Kutob sa mo bisita, naagyo na igasa. Salapi, bulawan, uban pang mga gasa, grabe yun kadato ni si Solomon. Kalipay sa kinabuhi. Praise the Lord. Ang iyang mga trabaho, dili lang kay kanaapan. Naapag yun siya yung mga trabaho na dili basta-basta. Okay. Sa 1 King chapter 7. Chapter 7, Uno Hari 7, versikulo 1. It took Solomon 13 years, 13 katuig, however, to complete the construction of his palace. Gawas pa, naghimo na po siyang palasyo sa lasang forest of Lebanon, 100 cubits long, 50 wide, and 30 high, with 4 rows of cedar, columns supporting trim cedar beams. It was roofed with cedar above the beams that rested on the column, 45 beams. Grabe na kayo mga specification ng gibutang ni Solomon din, no? So, dili basta-basta ang trabaho niya. Dako nga mga trabaho. Akong ibasa tanan kining iyang mga agi. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Sa diha nga nag-anam og pilo ang mga bulan tuig sa iyang kinabuhi. Hangtod na matikdan na niya ang tao mulabay ragyudi ay ang tanan. Og niabot ang dako niyang pagmahay. Grabe no? Niabot ang dako niyang pagmahay. Nganong makabalo man ta, nasulat magudinhi. Tanawa rag balita sa Ecclesiastes, dako nga pagmahay. Okay. Maubay tao di ay na wala may taong wala mangandoy nga muhayahay. Kay kung taong hayahay, maka-escape ta sa tanang mga problema ni kinabuhi aba. Maka-escape lang ta sulod sa mubong panahon, pero pag matiguang nagadi ka na yun ki-eskapo. Matiguang ka na, muluya ka na, agakon ka na, mutindog, mubalik na tagbata nga gamay nga magkaang-kaang na. Praise the Lord, agak-agako na ta. Mga kinsabay wala mangandoy og taas nga kinabuhi sa panglawas. Nangandoy ta. Kung tagaan matagtaas nga kinabuhi sa panglawas, kana pong makalakaw po ta. Para niyaya o taas-taas na si yaya ba?
sa kakugihan ni Yaya sa una, batanon pa na, praise the Lord, dili na mo ilawas, taas ba yan ni si Yaya? Taas. Iyaan magyud na ko na, taas na ba? Asa na siya sa una, at paso na ko na kay, kugihan na siya, kugihan yun na si Yaya. Mamuhat na siya, suman, dito pa na sa maniki. Kita po na siya, sinumbagayab. Kusgan po na kanatiran niya, balintong po ng tao. Bitaw. Kusgan man si Yaya kay bulador man na sila kanang lanot. Negosyo nila sa una mamalit og lanot, bula na si Yaya. O dili na si Yaya may amo, walay amo-amo sa iya. Trabaho 'yun. Bula na siya lanot, kusgan na mo nga namay mga customer nila na mga marama, mga maldito. Sinumbagay Allah. Karambola mo ra magsalida sa sini mga sinumbagay diri, sinumbagay dito. Abino na lang basta kada tira ni Yaya balintong tao kay kusgan lagi pod. Oh. Okay, Ecclesiastes balik ko nato ni. Mao di ay mao ni ang sinulat ni Solomon na pamalandungan plus kaalam pagyud nga naa sa iya. Iyon siya na malandong ako sa kong kasing-kasing. I thought in my heart, come now, I will test you with pleasure to find out what is good. Verse 1 sa chapter 2 sa Ecclesiastes. But that also proved to be meaningless. Siya nga pamatuod na ko sa inyo na kakawangan ragidi ay. Laughter, I said, is foolish. And what does pleasure accomplish? I tried cheering myself with wine and embracing folly. Apil-apil po siya mga binuang. Aron na malipay lang. My mind still guiding me with wisdom. I wanted to see what was worthwhile for men to do under heaven during the few days of their lives. Verse 4, I undertook great project. Sa trabaho, iyon siya na ako'y dagang trabaho. I built houses for myself. Dili lang usa ka balay, houses. Kita magbalay tao, usa ka balay, tama na. Pero siya, I built houses for myself and planted vineyards. I made garden, parks, and planted all kinds of fruit trees in them. Grabe yun ni si Solomon. I made reservoir to water groves of flourishing trees. I bought male na siya mga pinalit nga mga lalaki, mga babae, slaves, and had other slaves who were born in my house. I also owned more herds and flocks than anyone in Jerusalem before me. I amassed silver and gold. Unsa ko ning amass silver and gold nagagather, nagatigom pud siya. Nagatigom ako sa lapi ug bulawan alang kanako for myself. And the treasure of kings' provinces, I acquired men, women, singer. Na asay palakantahan pod. Harim as well, the delights of the heart of men. I became greater by far than anyone in Jerusalem before me. In all this, my wisdom stayed with me. Okay, so kung imong basahon kining tanan, praise the Lord. Kakawangan. Hallelujah. Kakawangan. And what I had toiled to achieve. Ang iya kuno mga hard work nga iyang naangkon. Everything was meaningless. At chasing after the wind, naghakop lamang ako og hangin. Nothing was gained under the sun. Verse 12, I turned my thought to consider wisdom and also madness and folly. What more can the king's successor do? Done what has already been done. I saw that wisdom is better than folly, just as light is better than darkness. The wise man has eyes in his head, while the fool walks in the darkness. But I came to realize that the same fate
overtakes them both. Mauni, ang kalipay nga iyang natilawan, ang kabahandianon nga iyang naangkon, ang kasikatan, fame, dungog, praise the Lord. Tanan wala gyoy na kulang para sa iya. Pero sa dihang nahuman, praise the Lord. When the party was over, mao nagiingon diri sa writer, sa dihang nahuman, praise God, walay katagbawan, dissatisfied. Kining kalibutanan nagsagol magining mga maayo o dili maayo. Sagol-sagol ra. Mao na ang usa sa mga writer nagaingon siya na dili ta magpabili na reservoir but channel. Channel. Amen? Channel na nasa Bible, it is better to be a channel than to be a reservoir. Maayo pa ang pagkamanggihatagon kaysa pagdawat. Ang reservoir, di ba, dawat ramana, dawat ng dawat, reservoir. So, ingon ng Bible, maayo pa ang pagpanghatag. It is better to give, channel, than to receive. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Okay, the greatest joy comes. The greatest joy comes when we share God's pleasure with other. Ang mao di ay ni bantog ra. Kung makasaysay tagtao sa Ginoo, kung makaampo ta og mga tao nga nangaayo, na akay gibati sulod nimo joy. Amen. Joy. Hallelujah. Ngano man sa diha na magpabilin kining joy, sumala sa gikalipay sa Ginoo God's pleasure, muabot ang katapusan na naanaka, praise the Lord, walay alkansi ang kinabuhi. Kaysa usa ka tawo nga nag-employ, praise the Lord, pag abot sa katapusan, siguro kamahayan ang iyang anihon. Ang mga dagkong tao sa unang panahon, ang mga taong inila, na sinati gayod nila ang katapusan, kay kining kinabuhi puno sa kalisdanan. Malipayon man tuod ka sa maayo kapaglawas, batanon ka pa, busog ang kinabuhi nimo, bahandianon ka, daghan ka kunuha ug gitukod nga mga panimalay, apan dili mapugngan ang dagan sa imong kinabuhi. When the body is full, praise the Lord, hallelujah. Walay tao nga nangandoy sa katapusan. Nangandoy gyud tag kinabuhing way katapusan. Amen. Siguro sa panahon nga si Solomon, di na makatindog, naglingkod na lang siya. Agakon na lang siya sa iyahang mga kauban ug kinsa pay muagak ug giganahan pag muagak. Dili sayon kining mag-atiman og tao. Maayo pay batang gamay kay ilog-ilogan pa. Kining bata humot, ilog-ilo, ako na po'y kugos, labi na bagong ligo, niya gipulbusan, ako na pod. Pero tigulang, mga nagyon, ilkik, taon ka. Hallelujah. Enjoyment, duha lang ang maangkon sa tao. Kalipay ning kalibutana o paningkamot, trabaho. Kung wala yung kay Ginoo, bisag tigulang ka na, paningkamot ra gihapon. Tinuod na. Pero naa kay Ginoo, relax. Amen. Mas daghan ang mga pagpasalamat nga imong gipasulbong sa Ginoo. Kalipay pagpasalamat, pero walay Ginoo, mas daghan problema nga imong pag-atubangon, paningkamot.
Hallelujah. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Dili sayon. Mao na kini bitang tao nga matigulang na unya dugay na gud kaayo siya, na dugay na mamatay. Okay. Kanang magbantay ana ba? Kasabot na mo no. Istoryahan ta mo. Kining kamatayon sa tao. Na ay kamatayon nga gikauyunan, na apoy kamatayon nga wala kauyone. Unsay ilhanan pastor sa kamatayon nga wala uyone? Itutuloy karong hapon. Sige, padayon ako, mapabay oras. Unsay ilhanan sa kamatayon nga wala uyone, wala uyone. Ang ilhanan sa kamatayon nga wala uyone, hilakan. Hilakan. Ang kamatayon nga gikauyunan, wala na'y manghilak. Karon, istoryahon tani. Nayusa ka pamilya na ang ilang papa, pinangga kayo nila. Kay sulod sa iyang mga anak, puros yun na napahuman siyang papa, professional. Karon kay ang lawas sa tao, magka-deteriorate man. Sa diha nga na-deteriorate, nasakit na. Praise the Lord. Pagkadungog nila nga ang ilang papa nasakit, ang tanang mga anak nga nagmahal, tuwatan ng tapok, naunsa. Ay, ato rin ipakuan, atiman ato ni. Atiman. Naulian, balik na po sila sa ilang mga trabaho. Wala ray bulan, giatake. Balik na po mga anak, naunsa. Patambal, wala pa may COVID sa una. Sige, padoktor. Padoktoran. Okay? Naulian. Ingon pang mga anak na nagmahal, ay salamat. Yung dagan ang usa ka bulan, giatake na pod. Pag-atake, dito na po mga anak. Agoy, mara grabe naman. Hinilakay na, dalian ninyo. Dalian na nila. Naulian. Ay salamat. Sa dihang na mauli sila, isa kasi mana, giatake na pod. Marag, sunod-sunod ang atake. Pila re istorya, pag-atake, wala na. Kamatayo na yun. Tanang mga anak, nang hilak yun nagmaayo, tay! Nabuhi man na. Sa dihang nabuhi, nangalipay sila. Sa dihang nabuhi, dili na makalakaw at timanuno na. Nagmeeting ang mga anak. Kita kay mga profesional man tagi, pahiluna kita sa mga ginikanan, sa boto na to ni, puli-puli tagbantay. O, tagpila, tagsa kasi mana, ikaw mo una manong, sige. Nya ikaw sunod manang, sige. Mo ni si mana ha, bantayay na, binantayay na sila. Kada si mana nga nagbinantayay, dunay ataking mahitabo. Unya sa dihang atakihon, ang nagbantay, dili makatulog, pila re istorya, silang tanan, nanganiwang og binantayay. Nanganiwang. Kumusta si tatay? Yun siya, muarag lisod na magyud ang kahimtang. Sige lang. Ay, problema. Basta kay magkabantay ta. Sa dihang giatake, ning lili, huwa na. Patay na gyud si tatay. Patay na gyud. Huwa na inihilak. Unya kay ning lihok man na. Malang, ning lihok lagi. Ning lihok. Praise the Lord. Humaglihok, wala yun, patay na. Sa unang panahon, wala pa man ang puninarya nga ikargag truck, pasaanon.
Malakaw ra po ang ilahang minteryo. Adtuan dito, kasagaran ang minteryo, ang lungon, dili na siya lansangan. Dito ra na paglubong ilansang. Nagdinayaw ngay na sila. Ingon siya, wala na yun sa tatay. Last na lang yun din yan eh. Dayong na sila. Ni kagulkol man na. Pagkagulkol, manong! Dagan manong! Dagan! Hallelujah! Nang li pa man sa lungon, uy, pagkadag ko sa anihunon. Kinabuhi. Amen. Mana, sa ako ra na ha, wala ko maingon na, si Pastor Mar maglain ang inistoryahan. Dili oy, Ginoo ray magbuot sa kinabuhi nato. Sa ako lang, magampog yun ko nga, Ginoo, dili ko gusto na mahimong bugat. Diba? Oh. Na may uban na matulog ran niya, mulargo niya pagkatulog, pagtanan niya nag-anar. Kana mo ragbintaha na. Salamat sa Ginoo. Nakuha ninyong kinabuhi. Si Solomon sa kaalam nga iyang naangkon. Sa ako lang pagtuo ni, si Kristo ang atong kaalam. Dili magkasukwahi ang kaalam ni Solomon o ang atong kaalam. Kung nasabta ni Solomon ang kinabuhi sa dagan sa kinabuhi sa tao, kita usab, masabta nato. So unsa may atong himuon, walay laing maayong buhaton. Ginoo. Ginoo, walay lain. Nag-ingon si Jesus, kung wala ako, wala gayod kamoy mahimo. Okay. Kana bitang maglubong ko o kanang magkuan ako sa patay sa sementeryo. May bawaan man ako kanang gikawidaan. Kamu kabalo na mo gikawidaan, di ba? Basta manghilak pa na, nawilig sila. Pero wa na hilak na, murag dugay-dugay yun na naka-standby sa ila. Nagkaniwang-niwang ang uban na binantayay. Hallelujah. Okay, maayo bang pulong sa Dios? Duha lang ka source ang tao, enjoyment. Unsa pa tong isa? Employment. Pagtrabaho, kalipay. Kalipay, ang panghago. So ato'y padayon niya ang hago nga kinabuhi. Manindog kita. Ginoo, salamat. Dada kami sa kahupnganan. Ginoo ang tao, tao ra gayod. Ang tao adunay katapusan. Sa dihang batanon pa ang among mga kinabuhi, dili pa namo matugkad kaayo ang dangatan sa katapusan ni ining kinabuhia. Apan tungod kay ikaw man ang among kaalam, walay mga butang nga dili gayod namo masusi ug masabtan. Mao nga, Ginoo, salamat. Wala gayud kami mapakyas sa pagpili kanimo. Mao nga nagaampo ako nga hatagi pa kami taas pa nga kinabuhi. Liguna pa kami. Og salamat, Ginoo, nga kining nahibilin namong kinabuhi, amo gayud kining ialay kanimo. Busa among gipasalamatan ang imong pulong sa ngalan samahan sa anak ug sa balang Espiritu Santo, sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Amen. Hallelujah. Atong palakpakan ang pulong sa Dios. Salamat sa Ginoo. Atong nadungog ang pulong sa Dios. Mahitungod sa kinabuhi sa tao. Mao nga
ang pulong sa Ginoo nagdasig nato nga kinahanglan niya makabaton gayon kita og kaalam nga gikan sa Dios tungod kay ang kaalam sa Ginoo mo'y mohatod kanato diha sa kinabuhi. Amen. Masayod o mahibalo kita sa angay natong buhaton. Mga ang kinabuhi ni Solomon nahimo nato nga example nga kung ang kinabuhi sa tao gigugol sa mga paningkamot, paninguha tungod sa mga butang nga gipangandoy, ingon ang pulong sa Dios. Si pastor maglain ang inistoryahan. Dili oy Ginoo ray magbuot sa kinabuhi nato. Sa ako lang magampog yung ko nga Ginoo. Dili ko gusto na mahimong bugat